bisag may kwarta. Makakaog sa akin nga kumbati na! Hi nila siya, hi! Matulog pa! Matulog pa. Limahang isda si mama. Haan? Saan? Makas dagat? Hindi ka na pong balas ini, oy. Ang gana, makas dagat! Dang, dara, dang, dara, dang, dara, dang, dara, dang. Saan pagkatulog, Sus? Saan pagkatulog po ka? Betulog ka, be. Saan pagkatulog? Betulog, Sus, Sus. Barog. Oh, saan tingog sa lakbak, Sus? Kala. Tina. Hid.